Ambulansya nga naghatod og pasyente sa Southern Philippines Medical Center kalit nga gimaneho sa laing lalaki palayo sa ospital. Gingong dunay diperensya sa pangisip ang maong lalaki. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Samtang nagdiskarga og pasyente sa Southern Philippine Medical Center sa Bahada, Davao City ang ambulansya sa Bansalan LGU sa Davao del Sur Domingo sa hapon. Miulbo ang kasikas dihang kalit og sulod ang usa ka lalaki ug gigawas ang ambulansya sa ospital. Giling milusad og hot pursuit operation ang buhangin pulis. Kani gipanagiyahan sa municipality ug Bansalan o kani gigamit niya ng paghawa dito sa area. Ang buhangin police station nagpahigayon og hot pursuit atong tawhana. Dihang naabot sa Task Force Davao Checkpoint sa Lasang ang pagginukdanay. Gipabuthan sa mga responding otoridad ang ligid sa ambulansya. Hinungdan nga napahunong kini. Pag-abot sa Davao City, naaresto ang suspect nga si June Gracias Canono, 31 anyos, usa ka jeepney driver ug residente sa Saksa, Davao City. Samdan ang suspect human naigo sa mibanda nga bala. Sa inisyal nga investigasyon, duna kunoy diperensya sa pangisip ang suspect ug bag-uhay lang migawas sa mental hospital. Sumala sa iyang kaipon nga kaning suspitsado bag-o lang ni na discharge sa Davao Mental Hospital og pakyas si Dennis siya wa day siya niinom sa iyang tambal maunang nagrelapse sa iyang kondisyon og nang hasi. Gikustodiya sa karon ang ambulansya sa Panabo Police. Samtang ang suspect ginatambalan karon sa SPMC ug anaa na sa stable ang kahimtang sigon sa kapulisan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.